Mayo 16, 2025. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Ayaw kamog kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak, ug muadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Ug kun atoa na didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mobalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atoa usab kamo. Nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan." Apan si Tomas miingon kaniya, "Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon, busa unsaon manamo pagkatultol sa dalan." Si Jesus mitubag, "Ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kung dili moagi kanako." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.